ang busy, si Inday Sara. Kaya taga Danau gina. Sigong dahil taga Danau na mo Duterte. Okay. Okay. Duterte kayo sa Ibonggo mo. Bahala na. Basta kay Marcos may. Sige. May malasakit sa kapwa. Ang mga gidaog-daog, iyang labanan. Mana itong presidente, mana itong vice. Sino ka mayo? Saan na mo? Kiri. Marcos? Kiri. Sara? Sila may haom. Knowledgeable naman ni si Bumbong. May kaisog sa Sara. Iwat siya amahan. Isukot. Diba? Padayon ta nga mawa giling siya bu. Diba? Mura na yato. Balik Ming Marcos, batik mo balik ang ginantang bugas. Di na kinilo. Basin pa eh. Basin pa day. Hello, what's up mga ka-Esla? Welcome back sa ating mountain channel Esla, Teolango. Ayan mga ka-Esla, no? Dito po tayo ngayon sa Danau City, north of Cebu. Tapos dito po tayo magtatanong kung sino ba ang pupusuan nila sa darating na eleksyon, no? Tapos ngayon, kung napapansin nyo, ay iba na po yung setup, no? Tingnan nyo, may nagsuggest kasi sa amin na yung mga candidates na natin, yung mga picture daw na walang mask. So ngayon, tinanggalan na namin ng mask. Ayos. Ngayon, no, tingnan nyo, klaro na po ang lahat ng pictures. Tapos sa likod naman, no, dati, nung nasa Compostela Cebu kami, maliit po yung tali namin. Ngayon, malaki na. Nasa taas na po yung presidente. Tapos yung vice naman, nasa baba. So, ngayon mga guys, kung bago pa lang kayo sa aming channels, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bells para updated kayo sa Kalye survey namin dito sa Cebu. Alright, tara! Okay. Dito tayo dito. Okay. Dito na po kami. Nandito sa Danau. Hello. Makabutar po mo sa? Dili sila makavote. Thank you. Maingat pa ninyo, nakabutar po mo? Nag-vlog mo? Makavote mo sa Comelec. Pili lang ko sa. Kung saan para Pili ninyo lang ko sa. Mga na atong lansad ka presidente, kani atong vice. So Lene, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bongo, Parladig, Guzman. Para ninyo sa Kimayo. Sige. Bisa mo din. Ito, boses ng mga kabataan ngayon. Mga kabataan dito sa Danau. Oo. Okay. Tama. Opinion lang, opinion. Oh. Marcos. Marcos lang. Marcos utanan. Marcos Sara. Marcos and Sara. Marcos Sara. Kamu tanan. Ay ka dai. Marcos Sara. Marcos. Ilan na siya? 1, 2, 3, 4. Apat po silang Marcos at apat na Sara. 4 na Ikaw Sara. ma'am. Para niyo ma'am. Bonggoy ma'am. Bonggo ka ma'am. Bonggo si- Mamais ma'am. Sara. Sara. Ikaw ma'am. Pwede ta mga para mo. Para niyo. Oh. Para lang nimo. Pinakamayo. Marcos Sara. Marcos. Ikaw ma'am. Ikaw ma'am, pwede ka matanong. Bongo si Sara. Partial resort dito po sa Danau. Okay. Also ng kabataan dito sa Danau. Yes. Salamat niyo. Ay, thank you so much. Thank you. Basta ka na mo tanong YouTube.
Okay, okay. Danau City. Sir. May Hello. Maka-motor ba sir? Nag-vlog mo sir para nimo sir. So pinakamayo sir. Ano itong presidente kana itong bise. Lini Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bongo, Berladik, Gilman. Pinakamayo lang, tanaw nimo. Ano ko Isko? Isko. Isko. Ang balis Ayan. mo sir? Soto. Soto. Isko o si Soto. Lamat sir, lamat sir. Thank you, sir, ha. There. Okay. Sunod ako nimo. Hello. Nag-vlog mo sir ba? Para naman sir, mga dagan mga presidente sa kanito. Para naman sa mayo na lagat. Para daw Pilipinas po nga makaangat. Ibang anak. Ha? Wala ka lang. Kita rin pa si Boto siguro ako. Oo, kung ano naman, ay opinion lang ba? May Lani. Lani rin. Lini. Alini. Oh, Lini. Lini ka sir. Ay, pagkalipat. Oh, ang vice naman sir. Mas Pacquiao, Pais. Hindi. Abay, si Kwan. Atin sa Belio, Ong, Kiko, Sara, Kiko. Kiko. Ano ka sir? Ikaw ma'am. Sinini nga po. Lini, yapon. Okay. Ang vice naman ma'am. Kiko. Kiko. Okay na. So, thank you, ha. Sige, ma'am, sige. Okay. Ikaw ma'am. Marcos. Ang vice naman ma'am. Si Sarah. Sara o si Marcos. Salamat ninyo. Ano, pwede ba kayo? Vlog naman sir. Para naman sa Mayo. Lady. Vice naman sir. Okay. Ready po sir. Thank you po, ha. Salamat sir. Ayan, hindi namin tinanong ang mga tao doon kasi government po yun, bawal. So, hanap po tayo ng mapagtanungan dito. Ya, amay mo. May abay, para na tang sana kay ano. Si Pacquiao. Si Sara. Salamat Sara. Salamat. Service na na. Oh, survey Tama sir. lang. Service lang. Para nimo, isang ipinakamayo. Ang bulan. Isko. Milay na ni ako mayo. Mga ada problema ni sa mayo. Sara Duterte na dari Duterte. Vice. Pacquiao lang kay. Pacquiao. Ya, vice no sir, vice. Ano vice mo? Ano vice mo? Insa, Sara, Kiko, Soto. Video sa video. Sara. Awak dari Soto. Soto si Pacquiao. Kinahayan si Pacquiao. Soto si Pacquiao. Salamat ya sir. Thank you. Ikaw na mas video. Ha? Buwa mas picture. Wala ka. Ada saya Tagaan tagpuan ng balay ni Pacquiao ba?
Pacquiao naman to sa kuwan. Pacquiao. Pacquiao manghatag ato Ah, sila ba- ay. Asam balay pasaron Pacquiao diri. Kaya yung bonus Pacquiao, makatag mo kuno. Siguro ang hatag ni Pacquiao si alam mo nito. Kiko o si Pacquiao. Oh, mana na. Salamat. Tama sir. Para nimo. Black red service. Ano po? Presidente, bye. Bye. Nagkananan sir, nagkananan nagkanagan. Ay ka ma'am, saan ma'am? Black red. Bongbong. Ang bayas niyo. Kabisado ni ma'am yung ano yung gama ganyan. Bonggo. Marcos ang si Sara ka ma'am. Marcos ang si Sara. Pakita natin yung action mo mama. Paano ba yun? Ganyan. Ganyan. Ayan. Marcos. Hindi. Revise. Sara. Bongo si Sara ka sir. Bongo si Sara. Yung nga ma'am, tapos na ba? Ha? Natali mo na? Tapos na. Okay. Thank you. Salve lang, para nyo sa pinakamayo ko. Undecided. Okay. Presidente, yung kamay. Pag-decision sir. Wala pa. Ani jaka. Manay pas panahon. Pwede na. Ikaw, sir. Ano yung presidente, sir? Bumbo. Kung ano mo, sir? Ang vice name mo, sir? Are ra po din pa, Sara. Sara, okay. Sir, pwede tama na, sir. Para nyo, sir, may mayo. Isko. Diba, sir? Yung vice. Soto. Ikaw, sir, pwede tama na, sir. Isko. Ligo na lang. Sara. Sa'yo mong presidente sir. Wala ka, sir? Wala sir, decided mo sir. Oo. Lahat na naman, sorbe ba? Tara, Sara. Ikaw, ma'am. Para niyo, magsaging pinakamayo. Wala ka. Undecided si ma'am. Para niyo, magsaging mayo nilang Patatas Pilipinas mo. Ang maka-ako pinakakalkot. Palislanan. Para ito presidente, yan ang mga advice. Wala ka. Undecided si sir. Saman ba ko? Rastaman yan, Rastaman. Trabaho. Undecided si sir. Yan ipangita si Rastaman you. Rastaman you. Okay. Ito. Ikaw sir, pwede ito mga tanong sir. Survey lang sir. Opinion lang mo, para nyo. Ano itong presidente, ganyan mga advice. Bongo, Isko, Lacson, Guzman, Marcos, Lente, Pacquiao, Bernardo. Aderepon, Pinsa, Sara, Kiko, Soto, Tindoko. Sara, Adere. Presidente naman. Isko, si Sara ya. Salamat sir. Tara. Okay. Hanap. Marami dito Hanggat maaari, matanong lahat. Ikaw ma'am, may... So, ayun, ni madam. So, maghahanap ulit kami. Sir, may auto sir. Nag-vlog mo sir ba? Naman yung dagang presidente sir. Bye. Para naman sir, okay lang. Pinakamayos, sana naman sir. May Patatas Pilipinas ko. Sige din, tubog na yun. Wala. Si ma'am na lang. Pwede ka ba, ma'am? Ikaw ma'am. Siya akong ganahan? Oo.
Bongo. Ang vice na ma'am. Vice? Sarah. Bongbong si Sarah. Sarah. Ayan, thank you, Salamat, ma'am. Bongbong si Sarah. Nakato si Sir, undecided niya. Undecided yun si sir. Ikaw Sir. Ikaw po Sir. Bawal po kasi yung hindi okay. hindi ka na-feature. Sorry. Walang mukha mo, wala. Tinanggal ko yung mukha mo kasi bawal. Bongbong Sarah. Hindi ka nakita. Bongbong Sarah. Ikaw Sir. Ano naman Sir? Kasi Pinakamayo. kami sa sikahan. Masya ka. Ay, nakinara mo na ikuan. Bongbong Sarah. Bongbong Sarah. May ubay na itong Bongbong Sarah dito. Ikaw ma'am, pwede tawang ayos yung mga opinion mo. Bongbong Sarah. Bongbong Sarah. Salamat ninyo. Thank you. Ayan, hanap. So, ayan, kanina si ma'am hindi ko pinakita yung mukha niya kasi Sir, government siya. Sorry, Mr. Ba? Yung opinion lang sir, para naman sir, sa limaya ko lang sir, yung supervisor. Yan sir. Yung opinion lang nimo. Kung karoon ng eleksyon, balita na. Marcos, sabay na sir. Marcos, si Sara ka sir. Salamat sir. Thank you, sir. Hi sir, okay po matanong. Tanong lang sir, para naman sir. Marcos. Vice. Marcos. Ayan, Sarah. Ayan. Salamat, sir. Okay. Salamat. Ito. Sir, kaputar mo. Hello? Nakabotay ka, sir? Ay, di? Okay. Dali, pwede ito. Tanong niyo, ma'am. Ikaw, Marcos. Yan, vice niya, ma'am. Marcos o si Sara. Solid. Ayun si ma'am. Ikaw, ma'am. Para niyo mo, sige, Mario. Opinion lang. Marcos nga, vice mo. Wow, sir. yapon. Marcos o si Sara, nagkupan. Oo. Ikaw, ma'am. Pwede ito mo tanong, ma'am. Bakit kaya, ma'am? Bakit po si Marcos? Pwede ba? Yung sobrang nila. Sabi niya walang comment, sir. Ikaw, ma'am. Okay. Parehara, Marcos o si Sara. Parehara ko na sila. Solid. So, ito si ma'am. Ikaw, ma'am. Ganyan lang. Marcos. Vice. Ganun pa rin. Marcos o si ano siya? Okay na sila. Partial Resort dito sa Danao. Sa Danao. Salamat niyo. Thank you. Kaway. Ayan, bigyan natin para makita nila yung mukha nila sa YouTube. Ito. Thank you, madam. Thank you. Hello po. Kamutar mo, sir? Naka-vote. Ito sila, ma'am. Nasaan? Hello, okay lang po ba mag-survey dyan, ma'am? Ito sa president. Ganyan lang. Dilan. I know, okay. Thank you. So, ayan, hanap daw kasi ayaw nila. So, ayan, pag nakikita namin yung medyo tao alanganin, so hindi na kami pumupunta doon kasi ayaw nila. So, dito, ayan, maghahanap tayo ng yung taong matatanong natin kasi yung iba naiintindihan talaga namin, yung iba bawal ayaw nila magkomento, ayaw nila magsalita. So ayan, respetuhin po natin ang desisyon nila. So ayan sila, sir. Hello po. Vlog, sir.
Ya, survey lang. Para naman sir. Ikaw lumayo. Mana ito presidente. Mana ito basic. Okay. Tingnan lang mo sir. So, ayun. So, posible. Para naman sir. Kaya yung mga ano polis, puro bugo. O tapi sa bugo ano? Dara, basa. Bugo. Para naman sir. Sa mga. Sa kuha dili sa comment anak. Dili ba. Decided. Vice pa naman, Vice. Ha? Vice pa naman. Oo, kanya na talaga di kami kan kumira. Ikaw sir. Survey lang. Buta na ano. Wala ka kabutar. Ikaw sir. Para naman, kung sakit pinang mayo. Mana ito presidente, mana ito vice. Survey lang. Ayun eh. Vice mo sir. Sara. Puro yung check. Sinakuha siya. Tama. Bye. Okay, napakalakas ng music dito. Sana ano. Ay, ito si sir. Okay lang po ba, sir? Survey na sir ba? Para naman sir. Para itong presidente yung mga itong vice. Para naman, pinakabayo. Tingnan lang. Kami kung isko. Isko daw. Wilio. Isko, si Wilio ka sir. Ayan, thank Salamat you. sir. Thank you. Isko. Wilio. Salamat sir. Thank you, Ay, para sila sir eh. Then, maghahanap-hanap muna tayo. Ito sila, kuya. Tama sir. Kaputar mo sir. Makabutay mo, karong 20, May 20, wala pa nga, undecided. Undecided So, to sir. hindi, ayaw. Undecided. Ikaw sir. Wala nga po. Wala. Ay, naghahanap po kami. Sir. Ano po sir? Nag-survey na sir. Ano yung datang presidente sir? Para naman sir. Sa Mayo na sir. Wala ka. Undecided si sir. Wala ka decision sir. Okay. Salamat sir. So, kayo ma'am, answer. Kung may napupusuan na kayo. Pinakamayos, ano mo? Marcos. Marcos? Ya, vice mo. Marcos, o sige ko. Ha? Ano? Yes, yes, yes. Basahon na to sa tamo agree. Okay. Pwede kayo. Jensa, Wilio, Kiko, Sara, Wisison. Bilang kayo. Ikaw sir. Bongbong sama. Yung vice niya, sino? Okay, so wala siyang vice. Manis, guna-guna ba? Imonte, usap ni Imonte. Iniisip pa hanggang kanina pa nag-iisip si ma'am. Ay, ikaw sir, ano sir? Marcos. Ay, bombo lang mo dire. Bongbong. Yang vice naman sir, vice naman. Ako tanaw na. Vice Presidente Bredo. Dili mo Wow, Presidente. Ay, bisa kinsa presidente nga. Namang kita. Sala. Oo. Wala ka ba? Mayroon ba? Ikaw sir. Wala ka pag napupusuan mo? Marcos, ang vice mo? Wala pa. Wala ka po motor. Marcos, yung si Sara. Ano man dire? Puno na. Ikaw sir. Marcos. Vice mo? Soto. Ito si sir. Sir, pwede tayo mga tanong sir. Ikaw. Marcos ka na? Marcos. Sara. May komento ka po ba? Bakit si Marcos? Ha? Bakit si Marcos? Para sa'yo. Bakit si Marcos? Kailangan ko. So, ayan. Thank you, tatay. Sa kami. Okay. Diyan?
Nag-vlog mo sir ba? Survey lang. Parang pinaganda na. Okay, sir. Parang may ano si sir eh. May magandang ano. Ha? Wala pa sila mang mas. Ano man? Para itong presidente, para itong vice. Pinakamayo sa ano mo? Aw. Kiri. Marcos. Kiri. Sara. Ano man sir? Para nimo anong magiging napili? Sila may haom. Knowledgeable naman ni si Bumbong. Daga na siya kanang nagian ba kaysa aning uban nga. Kani pang pugi-pugi naman sila uban. May kaisog sa Sara. Iwat siya amahan. Isukot. Diba? Padayon ta nga mawa gining Cebu. Diba? Mura na yato. Salamat kayo sir. Sige. Thank you, sir. Salamat sir. Salamat kayo. Ikaw sir. Ikaw. Para naman sir. Sige, pinakamayo. Pinakamayo sa tanari mo. Sa mga way gipili. Ha? Buwabay partido na ang gipili. Wala. Marcos. Marcos na dire. Vice na to. Ha? Vice. Dia ako Sara. Marcos si Sara. Pusog ito Marcos si Sara. Mga nanay, bisag kila tampo. Oo. Survey lang naman. Oo. Ikaw sir. Ayun na ko Indra na bay. Okay. Ito si sir. Ay, tapos na ba? Okay, thank you. Hindi siya pwede ka na masero. So, ayan, respetuhan natin yung gano'n. Nag-vlog mo sir ba? Survey lang. Nag-survey mo sir para nimo sa pinakamayos tanaw nimo. Opinion lang. Presidente man itong busy. Mana yung dagan sila? Lakson. Lakson. Ang bias na to sir? Bias na to. Bias. Itong bias sa ubos. Soto. Si Soto sir. ba, sir? Soto? Ayan, Soto. Lakson na si Soto. Ikaw sir? Para nimo? Presidente. Oo. Vlog lang eh, vlog. Isko. Ang bias mo? Soto. Isko si Soto. Salamat sir ha. Isko. Soto. Salamat. Kaya nangunguna pa rin naman si ano? Si Marcos. Muna sa lugar na. Doon, medyo ano. Sige, magtanong ka na. Sir. Hello, makabote ka, sir? Vlog mo sir, para nimo sir. Sige, pinakamayo sir. Opinion lang. Okay. Mana lang sir pagka-presidente. Ay, kumbay. Parang gini mo maging padado Pilipinas mo. Isa. Are ko eh. Isko ko eh. Isko, nabay sa So, Pero sa kuan din ni Pacquiao eh. Pacquiao ka. Pacquiao lang mo. Pacquiao. Dire mo, vice mo. Nyara kini ay. Sino? Okay, Kiko. Kiko? Pacquiao si Ay. Kiko, sir. Pacquiao. Ayan. Sige na mo tayo YouTube sir, YouTube. Pacquiao na. Ayan, Bye. Nanguna dito sa Danao si Marcos. Sila. Hi, magandang hapon po sa inyong lahat. Para nimo pinakamayos Hi, sir. tanaw nimo. Tanan maayo man. Oo. Pero Pero- pag dumaan gid sa atong nasod mo nakalisod kung kisa sa ligan. Okay. Para nako Opinion naman. kung ingon ta maka-Diyos mo portanan pero nalagi sa bahis. Managos Pacquiao yun. Pacquiao. Opo, sa YouTube po. YouTube. Ba? Vlog rin vlog. Nasa YouTube lang. Vlogger na mo, vlogger. Ang vice naman. Guys. Pero para lang. Pura gyapon. O dira sa soto. Soto, sabi niya Soto. Soto. Adaplan dyan. Okay. Ito sila si sir. Sobra na YouTube. YouTube, ayan para makita mo. Ay, Marcos ko. Marcos. Ito YouTube. Bumbong kay gaga ng papa. Igagawa yung papa mo. Para kung bay Talaga, naniwala na ako ha. Dili na mo lolo jay. Para kung bay. Naniwala ako ha. Ayos.
Ito sila. Balik Ming Marcos, basi ko balik ang ginantang bugas. Di na kinilo. Basin pa eh. Basin pa day. Yun lang. Yun lang. Balik ako kay sir. Marcos. Marcos. Vice na mo. Vice. Bumalik yung ano yung dating mura lang yung Yung mura yung bilihin. Ah, okay. Yung murang bilihin ma'am, yun na po ma'am. Yun na po. Vice na mo, Vice. Guys, Sara. Tara ya, Vice. Nanonood ka ba ng YouTube? Ma'am? Para makita mo yung mukha mo sa YouTube. Ah, okay. Oo, kamo ikaw sir, sa ikaw sir. Ha? Sa ikaw Ako, klaro pagkasulti. Ang ako, ang si Marcos ako. Nya, ang busy, si Inday Sara. Tagadanaw gina. Tagadanaw, Sara? Oo, tagadanaw gina ilang amahan. Ah, si Dere Ligong sila day, nag-stand. tagadanaw na mo Ah, Duterte. okay. Ah, okay. Ni Duterte kay sa Ibonggo. Bahala na, basta kay Marcos mi. Ah, so Pwede. Balik na mo Marcos. Ikaw sir. Abot na lang yung Marcos sana, balik na eh. ito si sir, ang daming komento. Sige sir. Ano ba na, nakabot naming Marcos sa presidente tanan, murag wa pa may kasabot. So ayan na magbalik Marcos. Yan sabi na ito, way nagbalayo ani. Way TV, way ko. Maura to. Okay. Si Marcos sa gyapon to. Talagang naano siya. Ay, ito sila. Talagang naano sila. Si sir. Ay, mayroon pa pala. Sara lang yan. Marcos at si Sara gihapon. Bakit naman po? Pwede mahingi ng komento, sir. Wala lang comment. No comment lang, no comment. No comment lang. Okay. Marcos Sara. Sara. Ako nang Kare. Pwede na mo tara. Hi, sir. Ikaw, sino po? Ganahan, Freddy Aguilar, kay may mo kanta. Away, labot Freddy. Away, labot Freddy de ane. Sila daw siguro to sir. Freddy Aguilar. Oo nga, singer yun eh. Bitaw. Oh, singer nga yun. Marcos ang bitaw. Ang vice naman sir. Si Juan. Sara, Inday Sara. Hindi Sara. Bakit po si Marcos, sir? Amay kay nasag siya nahibawan na sa kuan gud ba? Sa mga politiko gud ba? Nakaibaw na sag. Oh, ano si Sara po sir? Para nimo. Maayo sag kana Inday Sara. So, salamat. Kana lang oh. Okay, thank you kaayo. Yung iba. Ayun, nagsialis. Okay. So, ayun, nagsialis yung iba. At maghahanap kami ng iba din. Thank you pala sa inyo, sir, Ha? Okay lang ba? Labang. Basig joking to. Di ata. Okay lang ata. Meron pa lang. Hello, magandang hapon. Hello, magandang hapon. Pwede po tayo survey. Yan, Ikaw, sir. mapapanood po ninyo sa YouTube. Okay lang? Ikaw sir, para nimo sir. Wala ba kasi Undecided si sir eh. Wala? Layo pa daw. Wala ba kasi sir? Okay. Wala. Sila puros na kuso. Ha? Wala pa ka decision sir. Okay. Undecided. Ikaw sir. Wala pa. Ayan na, pati si sir undecided. So, nahirapan. Wala. Dili pa sila dili ka decision. Okay. So, doon tayo, doon. Sir, pwede tama na sir. Ano ko po? Ito. Ito si sir. Wala din. Okay, kami. Ikaw, sir? Vlog lang. Survey lang po yan, sir. Para ni po sa pinakamayo pa dos Pilipinas po sir. Mana sa presidente, mana to vice. Ay, apa ko kay ka kuan boss, dilang usap ko. Wala pa. Wala usap ko. Okay. Dilang usap ko mo hidir gyud kuan kay. Sa vice sa kuan mo. Ay lang usap boss. Wala din. Okay po, okay. Ito si sir. May na sir ako. Mapilion. Pinakamayo sana naman sir. Marcos. Ang vice nato sir. Kanan na siya pala kanay na si course, kusog. Sara. Anong mamaya ito napili sir? Marcos. Siyempre. Ganyan lang. Solid man ta. Solid si sir. Okay, thank you, sir.
Ikaw na eh. Okay po. Ikaw na eh. Wala din si nanay mag-partner. Okay. Oo. Pwede lang. Salamat yan. Salamat. So ayan, dito tayo. Doon. Kalami silang lechon. Lechon na lang focus. Okay. So ayan, undecided si sir. Wala pa ka desisyon. Ikaw, ma'am. Ikaw na. Oh. Papukakuan sir. Makikita po kayo sa YouTube. Bigyan ko kayo ng YouTube. Ha? Vlog. Oh, survey. Wala Yes, survey lang yan eh. Ay, pasensya na po. Survey lang. Naman na itong presidente nila. Lene, Pacquiao, Lacson, Marcos, Esco, Bongo, Parladig, Digusman. Sino? Marcos. Nagsamok-samok Si kayo. Soto, tsaka si... Nagkaon pa sir. Ay, pasensya na. Soto and si Marcos. Marcos. Pasensya sa pagkaon sir. Samok. Kumain na pala. Ito sir, baka gusto mo makita yung ano. Yes po. Subscribe na. Subscribe na. Subscribe ta. Oo. Click na po. Oo nga eh. Tama, pwede ito mga tanong. Hello ma'am, pwede mag... Survey lang. Paano ba? For president. Ano yung presidente na ito ma'am? Ano itong bise? Para nimo kung sa pinakamayo pa dito sa Pilipinas po. Wala pa. Sa decided si ma'am. Undecided si ma'am. Sa vice po nimo, wala pa. Wala pa. Ikaw sir, para naman sir. Opinion lang sir, opinion lang. Wala, kita makakumanari. Para nimo, pinakamayo. Marcos, tsaka Ang si vice naman sir. Sarah. Marcos. Okay, thank you. Salamat sir. Thank you sir ha. And ma'am, Ikaw sir, thank you ma'am. pwede ka sir. Makaboat na, parang bata pa to. Makaboat na ka sir? Makabutar ka? Oo. Para naman sir, sa pinakamayo sir. Survey lang eh. Survey lang po sa YouTube lang po yan ah. Oo. Para naman. Mana eh, Lene, Pacquiao, Lacson, Marcos. Wala pa. Bongo, Parladig, Digusman. Pacquiao. Ang vice naman sir. Soto. Pacquiao, si Soto. Ikaw Ito si ma'am. ma'am. Wala pa ka? Wala pa yung decision? Wala Wala pa. pa. So undecided. Undecided si ma'am. Salamat So ma'am. ayan dito. Doon tayo doon. Dali, pasig mo na. Ikaw Hello, sir. okay lang po mag-survey. Survey lang yan ma'am. Lahat lang sir. Pinakamayos, tandaan mo sir. Pinakamayos, tandaan mo. Wala pa ka-decision sir. So, Sa doha sir, sa presidente o sa vice? Wala pa. Sige. so wala. Presidente o sa vice, wala pa sir. Ikaw ma'am? Ikaw ma'am? Eka, wala pa din sa ano. So, ano sa'yo? Ito ba na? No. Undecided. Undecided sila. Lagay mo na lang undecided. Undecided sila. Tatlo pa sila undecided, no? Election na, kapatid. Ito sila. Ako pwede. No, sir. May hapon, sir. Nag-vlog mo, sir ba? Para naman, sir, Survey po nakikita na for kayo, sir. president. Opinion lang. Vice. BBM. Ang vice naman, sir. Vice na to. BBM, sir. Tandem yun. Salamat, sir. Salamat. Sabay sa uso. Oo. Sabay tayo sa uso. Ito sila. Kamu dia, sir. Ako lang, opinion lang. Presidente. Presidente. Lacson, sir. Ang vice na to, sir. Anak. Si sama na ba? Soto ka. Soto. Lacson ang si Soto ka, sir. Ayan. Salamat Okay, ninyo. thank you. Kaayo. Ikaw, sir, pwede mga tanong, sir? Para sir. Kung ano eh. Opinion lang ba? Para rin mo sa Pilipinas, kumain pa sa Pilipinas. Pacquiao ka, sir. Ang vice na to, sir. Vice na to, Ramos. Vice. Sarah. Sorry. Pacquiao si Sarah. Salamat, sir. Pacquiao. Okay. Mana na itong nakuha ang result, ano? Dapat pa kang linis. Oo. Mga pa yung nakuha kalin eh. Okay. Partial Oh, result. sige, maghahanap pa po kami.
Hanap muna, hanap. Dito. Tama. Tama. Ito sila, sir. Diba, sir? Vlog na ito. Para naman, sir, yung pinakamayo, sir. President. Presidente, yung mga itong business, sir. May pa na doon, Paul. Wala ka? Wala. Wala, decided. Para pa, si Sarah ka. Okay. Vlog rin eh, vlog. Kayo po, ma'am. Para naman, pinakamayo. Meron na po ba? Kasi napa kayo na pilihan rin. Tumuwal ko sa ko Bayad na to? Ano bayad na rin? Walay bayad. Wala. Okay. Bongbong Marcos. Walay bayad sir. Walay bayad. Decided ko. Ikaw? Bongo? Bongo ka, sir. BBM Bongo. and... Oh, Bongo? Bongo pala. Sorry, Pareha sorry. magkatunog kasi. Bongo. Tambay sa ito, ma'am. Sara. Sara Duterte. Ikaw, ma'am. Same. Si Bongo o si Duterte. Okay. Ayan, maraming salamat po. Mana daga presidente sa kanila itong bayis niya. Para naman ganun. Sige, may padadong dyan. Makakuha sa kalistanan sa ba? Nahirapan, wala? Wala pa. Okay, wala pa naka-decide. Thank you, sir, ha? Ayan. Okay po. Ito na mga tanan niya. Hello. Ang bayis ito, ma'am. Vice Sara. Bongbong si Sara. Bakit mo si Bongbong? Basta lang. Ikaw, ma'am. Lini ko lini. Lini. Nagubat si Lini ang si Bongbong. Ang bayis ito, bayis ito. Vice ka naman ma. Oo. Kita idili pa mataka. Ano kay mo sa pag atong nahuna. Oo, pero ay, opinion naman nimo sa pagkakaroon. Sa pagkakaroon naman. Sa pagkakaroon ba? Sa pagkakaroon lang. Wala dili kami tataka pag hindi ko katakasyon ba. Oo, sa pagkakaroon naman. Kung karoon ng election. Sara. Sara. Okay po. Thank you. Samok-samok. Salamat. Salamat. Ara niyo, ma'am. Tapos. Guys, na to, ma'am. Soto. Soto. Oh, si Kuan Soto. Ana, sir. Ay, okay lang mag-service sa ating President and Vice? Yes. Wala pa rin na. Wala pa. Okay. Oh, kanya lang, wala. Wala. Sabi na. Okay, ma'am. Thank you. So, undecided sila. Kanya kami tukar. Si ma'am. Ayan. Sa ato si Bongbong. Bongbong. At saka sino voice mo? Si Kuan. Si Sara. Sara. Nagdadali si mo. Bakit po si Bongbong? Ay basta si Bongbong. Thank you so much, ma'am. Dire. Ikaw, ma'am. Wala lang. Undecided po. Okay. Wala pa ka-decision si ma'am. Parang umulan. Okay. Salamat. Ala, umulan na nga. Ayan, nulan na kami. Mula na tomorrow. Mula na tomorrow. Hello, magandang hapon Para po. naman, sir. Nag-vlog naman, sir. Para naman, sir. Maka-vote na ka, sir, no? Okay. Para naman, sir. Tingin na. Vlog. Mana itong presidente, mana itong vice. Para naman, sige, tingnan ko kayo. Dili, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bongo, Marinado, Guzman. Bongo. Bongo. Ang vice na to, sir. Ito Soto. Si Soto daw. Ikaw, ma'am. Okay. Soto. Thank you. Thank you so much. Subscribe na, sir. Magkakawa. So, ayan, inulan na tayo. Ay, kumakain sila. Wag na lang muna. Bakalo. Tatay, may hapon tayo. Okay lang ba si tatay? Sorry, may tayo. Presidente tayo. Presidente na tayo. Money guys. Okay lang, tay. Sige, may padalas Pilipinas tayo. Sorry lang. Sir, presidente mo. Ay, bala. Sige, okay. Thank you. Oo, nahirapan. Okay.
Tungod ka na ka, no? Undecided. Ikaw, sir. Parang sir. Marcos o si Soto? Soto. BBM si sir. Si Soto, giko kay Bisaya na. Semuanya tagiya Southern. Ano ko ba? City Soto. Bisiti Soto. Sir, ilagay na Oh, ilan man ang kumurituan. Ah. Bisiti Soto. Ikaw, sir. Mga Bisaya, di gusto. Bisaya. Amo daw, ikaw, sir. YouTube ra, YouTube. Kaya ka lang. Lene, nga, bayis mo, sir. Bayis. Uba na sila. Lene, o si Soto. Kiko. Okay, ko. Ako Lini ko Lini. Kiko. Ikaw, sir. Lene. Ang bayis na to. Kiko. Mark ako si Kwan. Uba na sila. Guys. Ano po? Sara la Sara. Sara. Ikaw, sir. Babae na sila atong Oo. banon atong Pwede ra. babae ba? Marcos to Marcos. Marcos. Babae na. Bayis na to. Tara. Ito si sir. Pinakamayos na namin mo. Sa Kwan? Oo. Ah. Si Bongbong. Mito to pa tukar. Bongbong. Bongbong. Ya, bayis na to. Kita tayo yung chok. Soto gyapon Soto. Soto. Ayan, nag-shoutout kayo? Shoutout kayo? Baka may gusto kayo i-shoutout. Oo, sa taga kon. Ah. Sino mag-shoutout? Ikaw, sir. Ah. Wala. Wala. Ikaw, sir. Ikaw, ma'am. Para ni mo, ma'am. Ikaw, madam. Oo. Pinakamayo. Agad-agad lumalakin sa ilan. Wala pa. Okay. Undecided. Ayan. Ayan. May music na naman. So, ayan. Ikaw, sir. Para naman, sir. Bongo. Bongo. Mayos na yun, sir. Area na siya dalaw man ito eh. Oo. Sara. Sarah. So, stop ko na. Stop. Hello? Pinakamayos na namin mo. Ha? Opinion lang, opinion. Mana yung presidente, mana yung tupay. Sa may ka na. Wala may ikaw na dyan. BBM. Ang atong vice. Asa may bayis ani? Dari kayo gusto. Anim po. Sara Soto. Sara siguro. Sara. Sarah. Sara o si BBM. Ikaw, ma'am. Nakabout ka? Ay, sino po sa'yo? Ah? Oh. Opinion. Marcos, ang sabi niya. Ah, ma'am. Marcos, ang sabi. Yes, upload po natin to sa YouTube, ma'am. Para ni mo. Pinakamayo. YouTube rin ito. Wala si sir. Ang bayis mo, wala po. Mana itong bayis mo? Linsa, Belyo, Kiko, Sara, Soto. Marcos. Ata. Sila duha, BBM. Tara. Ang bayis na to, bayis. Sara. Sara. Gatong. Ikaw. Marcos. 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 Ikaw, Sara. Marcos. Sara po. Oh. Kita na ano, sir? Ito pala, may ano pala kami dito. Usla di Ulanggo, Tagulanggo demo. Yes. Ikaw. Tigo lang po kami. Nagwalang ko pa min, nakuha lang. Lag. Makita mo na to? President? Oo, Asa Ano sa niya upload? bukas. Ako Lini ko. Dene. Ang bayis na to, sir? Akong bay si Soto. Soto. Ano sila? Ato na po ang resulta. Update, ayan. Sara. Kasi nga sila yung story, ang anong Marcos Oh, sila? okay, bakit Mark? Ay, ito si sir, bakit Soto, sir? Oo. Leni pala Leni, Leni. yung president. Leni lugaw. May malasakit sa kapwa. Oo. Ang mga gidaog-daog iyang labanan. Pwede niya. Ano? Nagtali na? So, ayan mga guys, ano? Magtatali na po tayo dahil napuno na po yung talisik. Ngayon, ito po yung nakuha natin yung resulta. Kay Lene, may nakuha pa tayong 8. Kay Pacquiao, may nakuha din tayong 8. Kay Lacson, 2. Kay Marcos, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Hindi ko lang napagisan dito, 50. No? Okay. 50 po yung nakuha natin kay
Marcos. Kay Isko, kuha pa tayo ng 6. Kay Bongo, kuha pa tayo ng 8. Kay Parlades, 0. Kay Guzman, 0. Sa undecided, may nakuha pa tayong 5, 10, 15, 20, 23. Tapos sa vice naman po, 0 kay Tinsa, 0 kay Belio, Willie, Ong, 1 kay Kiko, may 7 kay Sara, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 po kay Sara. Kay Soto, 5, 10, 15, 16. Undecided, 5, 10, 15, 20. Dito po sa Danao City, ito po yung nakuha nating resulta. Nanguna po si BBM, nakuha po siya ng 50. Sa undecided po, nag-undecide po sila dahil malayo pa raw yung election, kaya may nakuha po tayong 23 dito, no? Tapos sumunod naman, nag-tie po yung 3. Lene, Pacquiao, si Bongo, may nakuha po silang 8. Tapos sumunod naman si Isko at pangalawa, si Lacson, may nakuha silang 2. So ayan mga guys, klarong-klaro po. Marcos, Sara, dito po sa Danao City, no? Tapos kung gusto nyo po ng ganitong video, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bells para updated kayo sa aming Kalye survey dito sa Cebu. Thank you. Adari, pakuha na nila. Shout out. Shout out taga Bibin. Shout out taga Danao. Shout out taga Danao. Go pala ko video. Pare. Ni masig na ako diha ba. Lagi ka din. Shout out mo yan. Shout out ka nga. Kasi Shout out sa bukas mga Sa mga gwapos Danao, tara. Shout out mga Danao. Gwapos ko ray. Okay. Kata mo tingin na sa buaya. Pero Samuel. Kata sa buaya. Wala laban. Nagapi pre Python. Shout out kayo. Bukas upload natin to para makita nyo. Makita daw mag-iapi to red Python og sikuan fragi. Binalyo chapter. Binalyo sa tawda sa binalyo chapter. Hello, Danao. Lini Soto. Danao. Lini Soto. Bibim. Okay, thank you tayo. Sara kita. Ayan na. Ay, walang Sara ka. Hai,